Idol og tagapagtanggol nako ang akong kuya. Pero wa ko magdahom nga siya ra po di ay ang miguba sa akong pagkatao. Maayong adlaw kanimo DJ Sam og sa imong libuan ka mga followers. Tawagan na lang ko ninyo sa pangalang Grace. 23 anyos og taga dinhi lang sa Mindanao. Muhangyo na lang pud ko nga itago ang akong identidad tungod medyo makauwaw kini ang akong i-share kaninyo. Bata pa lang ko, DJ Sam, paparts na kaayo mi sa akong kuya. Duha lang mi ka mag-igsuon og napulo ka tuig ang among gap. Palangga kaayo ko ni Kuya Ryan na DJ Sam og kami ra jud na pirmi ang mahibilin sa balay kay working man ang among mga ginikanan. Nagdako ko DJ Sam nga siya lang ang nagaalalay nako sa tanang butang. Nagapaligo, nagailis, nagpa-enroll, og nagahatod nako sa eskwelahan ingon man nagasundo. Siya ang nagaatiman nako kay pirmi man nga wa sila mama og papa sa bahay. Maunang suod kaayo mi sa akong kuya. Sa eskwelahan, siya ang nagatanggol sa akoa og siya pod ang sumbungan nako sa tanan nako mga problema. Masulti jud nako nga larawan si Kuya Ryan sa usa ka responsable ug mapagmahal nga maguwang. Sa una na, tungod kay dihang nag-edad nako og 10 anyos DJ Sam, og siya anaa sa 20 anyos na pod. College na siya ni adto nga time DJ Sam. Giabuso na ko niya og sugod. Ginapugos ko niya nga buhaton kung unsay gusto niya o ginapugos ko niya nga maghilawas ming duha. Matag higayon nga wala si mama og papa og kamirang duha sa among bay, wa gyoy sipyat na. Or bisan gani gabii nga naa sila mama og papa, didto siya matug sa akong kwarto ug magsawa siya sa paglabot nako. DJ Sam, gipinahan ko niya nga dili magsumbong kang mama ug papa. Kay kung ugaling man, dili jud daw niya kulungan. Patyon gidaw ko niya ug muambak daw siya sa building. DJ Sam, love kaayo nako ang akong kuya. Dili pud ko gusto nga naay mahitabo nga dili maayo niya. Masuod pa gani mi niya kaysa sa akong mga ginikanan. Una, nisugot ko kay giiladban ko niya nga kung love daw nako siya, tabangan daw ko niya sa iyang problema. Iya akong ginaingnan nga kung love po daw nako siya, mao daw to ang dapat nakong buhaton. Kay normal lang daw to nga binuhatan sa mga taong nagminahalay. Apan sa ngadto-ngadto, na-realize na nako DJ Sam nga dili maayo ang gibuhat ni kuya nako. Maunang dili naman ko niya mailad, iyahan akong gibaharan. Sukad nga ginalabdan ko niya DJ Sam, sigihan na pud ko kasaba sa akong mga ginikanan. Kay lagi daw, nagapabadlong daw ko sa eskwelahan ug nag-uyab-uyab na daw ko kang bisan kinsa nga lalaki. Nashock ko DJ Sam, apan ulahin na, kay na brainwash na pag-ayo ni kuya ang akong mga ginikanan. DJ Sam, sa mata sa ako ang mga ginikanan, responsable ug obedient nga anak si kuya. Tanang istorya ni kuya batok na ako mutuo jud na sila. One time, giistorya na ako si mama o gisumbong na ako ang binuhatan ni kuya sa akoa. Pero iyahan naman noon kong gisagpa o gikasab-an. Wa siya mituon ako. Kay lagi daw pakaulaw ra ko. Buutan daw kaayo si kuya og dili daw ko magtumo-tumo og istorya. Nagmahay daw sila nga napasagdan ko nila, gispoiled, tungod kay may resulta sa pagkasuwail nako nga pagkaanak. DJ Sam, wa ko'y mahimo kundi maghilak na lang sa tago. Wa na gyud siguro ko'y maayong ugma sa akong pamilya. Why mutuon ako og dili na ko makalingkawas sa akong sitwasyon kundi ko maningkamot og dunay laka nga buhaton. Padayon kong ginaabuso ni Kuya DJ Sam ug akuan na lang siyang ginapasagdan hangtod kanus-an niya gusto. Nalipay ko dihang nakauyab na si Kuya. Kay abi nako maundang na tanang pang-abuso niya nako. Apan wa di ay.
Tungod pa dayon gihapon ang niluog niya nga binuhatan nga rin ako. Maong dihang nag-edad na ko og 16 anyos. Sakto nga pagkahuman nako sa high school. Nagdesisyon ko nga mulaya sa DJ Sam. Gitiming nako nga wa ako mga ginikanan og naa sa lakaw si kuya. Gigamit nako ang akong dugay na nga tigom og mitabok sa laing lugar kanang dili jud nila maapasan. Pero naagi hapon dinhi sa Mindanao, DJ Sam. Nagrenta ko og gamay nga kwarto aron akong kapuy-an na DJ Sam ug nang-apply ko sa usa ka fast food chain. Nag-ilis ko og number ug wa jud ko nagparamdam pa sa akong pamilya. Wa ko nang hinaya nga mubiya nila DJ Sam kay dili na ako deserve nga mabilong sa ilaha nga klase nga pamilya. Pabaya nga ginikanan ug abusado nga maguwang. Ingon pa sa akong BFF, gipalabas daw sa akong maayong maguwang nga ming-uban ko sa akong uyab ug nagtanan daw ming duha. Suko daw kaayo nga ako mga ginikanan pero bisan pa man, wa na ko'y pakialam DJ Sam. Bahala na sila kung unsa ang tan-aw nila sa ako . Basta kay sukad ni atong panahona, giputol na nako kung unsa man ang koneksyon namo. Tuod man, nakatrabaho ko sa usa ka fast food chain ug pasalamat ko DJ Sam kay pwede di ay mga working students. Nakaskwela jud ko. Una man gud kumilaya sa amua, giandam na pud nako ang mga credentials sa eskwelahan aron in case may chance makaskwela gihapon ko. 2 years ago, nakagraduate na jud ko sa kursong education. Dili lalim ang akong kinabuhi DJ Sam. Apan giatubang nako tungod wa ko'y gisaligan kundi ang ako lang kaugalingon. Human ako may graduate, wala ko'y gisayang nga panahon. Nang-apply dayon ko sa private school aron nga ma-practice nako ang akong propesyon. Last year lang sab, ganap na teacher na jud ko human makapasa ko sa LET. Happy kaayo ko og proud sa akong sarili DJ Sam kay nabuhat na ako ni tanan pinaagi sa akong pagpaningkamot. Last week lang, nakadawat kog balita gikan sa ako ang BFF nga silingan namo kani adto DJ Sam. Giatake daw si Papa sa kasing-kasing, human nabangga daw ang gisakyan ni Kuya. Hubog daw nga nag-drive ug naa daw sa kritikal ang iyang kahimtang. DJ Sam, duha sila karon nga naa sa hospital ug pareha sila nga nag-agaw buhay. Sa pikas akong hunahuna, gusto kong muduaw nila ug mipatigbabaw ang akong pagkaanak ug pagkaigsuon. Apan sa laing bahin, naapod ang kalagot nako ni Kuya ug panluod sa akong inahan tungod fail siya nga protektahan ko kaniadto. Mga followers ni DJ Sam, kung kamo ako, unsa may maayo na akong buhaton? Palihog tambagi ko ninyo pinaagi sa comment section. Imong follower, Grace.